Guys, just enjoy life. Life is too short. Yeah. Actually, guys, I'm taking care of kids in the swimming pool. So, look at me. Even nagbantay ko bata, gi-enjoy rasan ako kong life. Okay, life is too short, man. So, enjoy your life when you gonna do for enjoy. When you are in the culinaria. It's so cold. Enjoy na ang life eh. Nako diri nagbantay bata pero kay butan man sa mugod ako may magbuot kung asa ko padung, asa ko dalo na kung anak ang akong alaga. Ganahan ko watog mall adto sa kugmol. So, yeah. Nag-video lang ko kay para na ako remembrance ba. Naaman tay channel so video ta para na remembrance. Dili ni sa pagigat-igat ha. Ako naalay remembrance kay kung mag-upload ka sa video good niya sa imong YouTube, mag-upload ka remembrance nimo di gina mawagtang na lang, mamatay na lang ang imong YouTube, di gina mawala man siyang AdSense kay wala may AdSense sa forever jud. Mawala man siya pero nandiyan pa gid ang imong video. Ang AdSense wala forever sa AdSense so di antang sa patalastas ba. Kay bisag unsa kadako sa imuhang imuhang balay sa imuhang mga viewers kung sa mo kadako kung ma-strike ka mawala jud imuhang advertise pero pag walay kuan muhantod man sa hantod jud ang muna madugay di man makuan jud ang imuhang channel di gid mawagtang pero ang imong ads gid mawagtang remembrance lang sa ako. Mo bitaw na mag-upload kog kon kay mga remembrance ba. Interest buhi pa ta, enjoy life kay ang life is too short. Moabot tag 60, mawala na guwang na ta. Tinuod ba yan ako istorya? Tugnaw man eh. Tugnaw kay diri sa swimming pool. So katong nitanaw na ko karon. kay bulong nga ngano ha kay di remembrance ako gihimo ra ni nako sa kuan remembrance nga nakoy makita sa tan-aw sa kung naong nga gikumot iring di ba kay bisag kung ako nga alaga maligo mutapad jud ko sad maligo sad ko kay di man pwede nga ako na siyang biyaan so di sad pwede nga ako na siyang biyaan gamay pa yun na 2 years old. Butan man akong amo good. Di na ko kakitag amo ngayon na. Sobra ka buo. Kung gutomon mi mag-order mi pagkaon amo mi kwarta pagkaon. Kami magkuyog ning duha. Namo mi kwarta sa pagkaon. Ay bisa Pilipino ka pala day. Ha? Kala ko kuon ka Chinese. Mo day. Ganina di kita pinansin dahil sabi ko akala ko Chinese ka. Nagdahom ko nga kuan ba? Pilipino ano sa Chinese so. Hindi akala ko nga Chinese ka doon sa supermarket eh. Pinay ka pala. Paita sa to sitwasyon mi nani to. Parang Chinese ka na rin. Lagi. Nag-enjoy na lang ako din eh. Kay matiguang ta din ang taka-enjoy. Tagalog ka day. Tagalog ka? Ilocana. Mabait ba amo mo? Aking amo din mabait na sobrang bait. Sus di na ako ipakita ang tiyan kay daghang karkas niya. Dako kog tiyan kay tungod sa kuan ba tungod sa ako tiyan tungod sa mayuma nabe koy mayuma. Tugnaw man. Daghan man diri gud tawo gud.
Hindi mapwede nga kuan ko ang akong kili-kili. Bala naman I don't care people who what they are talking me. I'm just enjoy my life. Enjoy life lang. Life is too short. Enjoy na lang ako kung life. Okay. Umabot ang panahon nga mag-edad na ko, mauli na kong Pinas, mag-edad na kong mga 60 nya, dili nakakatikang sa hagdanan kay tiguwang na ta. Bata kahibaw, unay nilabang dito. Asa mo ita to. Lupig gani ko ato. Nya moabot ang panahon nga kanang di na ko katikang sa puntahan, wata ka ba gay tok mo tasong anak kay wa ni dako sa kamot, di ba? Enjoy na lang life eh. Life is too short. Kamu dia manugal og surtis, bahalag purdoy ta pildi ta enjoy na lang, bahalag ako ta pildi. Why surindiray? No regret, no surrender ni. Ako yun, di mo ko musugal kan sa pagsugal ako nga naamang ko diri. Pero pag napas siguro ko sa Pilipinas, musugal siguro po ko. Pero kini kay naamang ko diri, good mo na ako. Tabang rasan niya ako ka na panghatag ninyo lucky number. Kay ako nagkuan jud ko nga para makakuha ko lucky number. Pero di jud ako jud nagituyo ang lucky number para Martes o Friday jud ko manghatag para epektado ba. Kay kung manghatag kag lain ko di man mo ipik. Mo hindi kay ko kuan bitaw tinuod bitaw na. Nag-enjoy na lang ko sa akong tiyan di na lang ko pwede ipakita kay dako ka kong tiyan eh. My tummy is so big I cannot show. Okay. I have a big tummy in this world. In this world. Happy na lang gid ang life. Saon man nga mao nam gini. So nga guys, dinhi lang ko kutob, di na lang ko taso ng akong video kay kanang kay moadto pa mi dito. Dagat man ni diri good, dagat. Di ko na uwaw na kay mga lalaki di gitanaw akong lawas pero di ko mahuwa ingon mauwaw man ko. Magana-ana pa man gani ko my body. Pero my body is dako-dako ang akong tiyan kay dako magugog na ay mayumo ba. Nindot kay view diri guys. Oh my god. Nindot ang views diri. Nindot ang views. Na ako diri kada adlaw magduwa-duwa sa bata. Ang bata sa akong kakuan kay magduwa man sad na niya. Di sa ko pwede ang bata maligo niya, di ko maligo. Kada adlaw ko karon na ko nagvideo. Ipanghambog di na ako nga akong bukton nga muscle pin. Matun ko dito sa dagat pero kung anak ko di ganahan sa dagat. Di siya ganahan. Nam sa mga kanok diri good. There is a lot of foreigner there. But I'm not okay. Okay, unsa naman to nituwad naman to. Nituwad. So, diri na lang kukutob kay nganuga dako ng video niya. Walay ganahan mo tanaw ni kung video kung taas na kayo. So, salamat sa iyong pagsubaybay kanako Kermi sa akong video sa ginagmay pero kanunay salamat sa kuninyo bisan ko anaa mo diha niya. Mubayin ako ninyo ha para din na mo pulan sa kong naong. Pulan sa kong naong. Bye, salamat.